Manag-live-in partner patay sa pagpamusil sud silang Panimay sa Mandaoy City kaginang kadlawon. Ang pagpamusil nahitabo at tubangan sa mga anak sa duha ka mga biktima. Ang detalye ni Nico Serino. Patay diha-diha kining managkapuyo human po sila sud mismo sa ilang Panimay. Nahitabo ang insidente sa may sitio Lapyahan, Barangay Labugon, pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Ang mga biktima, giilang sila si Ricardo Avenido, 38 anyos, ug Agnes Pugoy, 36. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong may upat ka mga tao nga nagtap-tap sa ilang naong ug misud sa Panimay dayon pamusil. Dito po ni Ato Higayuna ang mga anak sa biktima. Giguroy pagawas ang katong lalaki, then wala ni-resist man, wala gyud mo kuyog paguroy, then gitukmo siya pagkahayang gipawala na mga bala, gipusil siya. Then pag humang katong inahanap po niya gibira na po padung sa ubos. Anaa karon sa ilang apuhan ang mga bata nga nailo gumikan sa nahitabo. Nakig-alayo na ang kapulisan sa Social Welfare Office alang sa mga bata. Nakita gyud sila mo to nga makig-alayon ko sa women's nato para makuha ng mga bata, kaya ako nakita ganina mga na-trauma pag mga bata. Sa background investigation sa PNP nasuta nga nalambigit sa droga si Avenido. Gipangita kini kaniadto pa. Gituhang may gikabingkil kini ug posible nga mi resback kaniya. Naa siya sa record ng watchlist, original watchlist sa drug and robbery group under sa Daya, pero wala gini siya mo attempt kung surrender sa to ang DEO or sa to ang sa MCPO. Murag dako ang iyang problema sa maong grupo kay gikadlawon siya og sud, then gipusil siya, gi-include pa gid ang iyang asawa. Gisuwaya namo pagkuha ang habig sa pamilya apan wala sila dihang among giadto ang funerarya. Inay among naabtan dito ang mga personnel sa PNP Crime Laboratory nga may proseso sa patayng lawas sa mga biktima. Mihimo sab sila og paraffin test sa magtiayon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.